Don't let the faith you're standing in seem to disappear. Praise the Lord. Ang matagpulong kinabuhian ta, bisan kalos ang asang napita. Ikaw adunay bagong paglaom, makaadto ta sa langit nga gihandom. Kung masunog ka, ikaw pagahumpayon niya, usa ka nunay maminaw mga kabanglaom sa atong pagsiya. Tungod sa pulong ni Jesus, kita na bago na. Mag-ampo o mag-aawit kita, ipahan ang kumanya. Pagtuog paglaong higala na watagaroon, kini ang atong Hope Radio. Mga kapaglaom, ania ang programang magahatag kanimo og kadasig paglaom gikan sa balaang kasulatan. Pamalandong sa kabuntagon, matag adlaw alas 5:15 hangtod sa alas 5:45. Dinhi lamang sa imong Hope Radio. Ug karon, ania ang imong kapaglaom. Akong yuli ang pagdayeg o pagpasalamat kanimo Dios nining sayo sa kabuntagon imong gihatag kanamo ang matahom nga adlaw, matahom nga kabuntagon niining matahom nga kaadlawon Ginoo sa paghimo niining programang Pamalandong sa Kabuntagon. Good morning Toledo, good morning Philippines, and good morning world. Akong gipasalamatan ang atong mga kapaglaom diha sa Tacbayan sa Asturias, Balamban, Tuburan, nagkalaylay nga dapit sa Western Cebu North District, as well sa Aluginsan, Pinamungahan ug diri sa Toledo City, sa mga kasilinganan nato nga nagapaminaw karon sa atong programa diri sa DYAM-FM, ang imong Adventist World Radio. Makauban ninyo sa kapaglaom ron ining atak sa kabuntagon samtang atong pagatun-an ang usa na sad ka matahom nga topiko nga mo'y magahatag ka nato og padasig, mo'y magahatag ka nato og inspirasyon ini nga adlaw diri sa atong morning devotional. Happy midweek kanatong tanan mga kapaglaom og mayong buntag diay sa atong mga kahigalaan nga nagatan-aw usab sa atong live streaming. Salamat kaninyo mga kapaglaom nga kamo nakig-uban diri sa ato nga pagsibya. Akong alang sa kasayuran sa tanan no, ang ato nga kapaglaom na sa inyo atubangan mo ni siya ang mahimo natong last na pong pagsibya mga kapaglaom diri sa istasyonan mao karon nga adlaw. And salamat kaninyo nga naghimo sa pagkig-uban. But anyways mga kapaglaom, before ana ato sa tun-an ang atong programa or ang atong topiko karon nga kabuntagon, gitiguluhan kalipay o kahupayan. Ug ang atong memory verse mga kapaglaom magita nato sa mga Salmo 119 bersikulo 103. Atong pagbasahon, pagkatamis sa imong mga kasuguan, mas tamis pa kini kaysa dugos. Kapaglaom, ginahangyo ko ikaw sa pagduko sa imong ulo alang sa atong opening prayer. Among dalaygon og langiton nga Dios, salamat nini kabuntagon Ginoo nga ikaw naghatag kanamo kinabuhi. Salamat Ginoo nga ikaw naghatag kanamo nining matahom nga adlaw nga mahimo namong sinugdanan sa pagbuhat og maayo. Kinuha niya karon nimo makanakan nagapaminaw sa ilang tagsa ka panimalay, nagatan-aw sa Facebook, nagahatag silang kaugalingon
nga nagapaminaw sa mga bilidhong minsay nga imong gusto ipaabot kanamo karon kabuntagon. Ginoo, tabangi kami sa pagsugod nining adlaw nga mahimo usab kaming panalangin sa uban. Kining tanan among giampo, gitugyan, gilawmang madawat tungod lamang sa ngalan o gahom ni Ginoong Hesus nga among personal nga manluluwas. Amen. Welcome back mga kapaglaom sa itong programa. Sa dili pa kita moadto sa unahan, ato sang pagapaminawon kining usa ka pinasahi nga awit. Nagiandam alang kanimo og kanako. Ibangga mo ako, matud sa pulong mo, bisan sa kapagyasan, gipasaylo mo ako, O Diyos, daygon ko ikaw. Ibangga mo ako, matud sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Diyos, daygon ko ikaw. Ikaw, pagkasimbaho no, alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pa, ngalan mo ibayaw ko. Labihan ng grasya mo, nagikahatag ka na mo. Pagkasimbaho no, alagaran ko ikaw. Ibangga mo ako, matud sa pulong mo, bisan sa kapagyasan, gipasaylo mo ako, O Diyos, daygon ko ikaw. Ikaw, pagkasimbaho no, alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pa, ngalan mo ibayaw ko. Labihan ng grasya mo, nagikahatag ka na mo. Pagkasimbaho no, alagaran ko ikaw. Pagkasimbaho no, alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pa, ngalan mo ibayaw ko. Labihan ng grasya mo, nagikahatag ka na mo. Pagkasimbaho no, alagaran ko ikaw. Pagkasimbaho no, alagaran ko ikaw. Pagkasimbaho no, alagaran ko ikaw. Welcome back mga kapaglaom sa itong programa ni Kabuntagon. Diri sa pamalandong sa Kabuntagon. Sa gihapon, kauban ninyo sa kapaglaom ron na nagahatag o nagadala sa minsay sa Ginoo. Alang sa itong mga kapaglaom nga sayo pag ginagmata, mayong buntag kaninyo kapaglaom. At isang tanawon mga kapaglaom, mga itong mga viewers sa live. O kinsa pa naman na ba yung mga comment, no?
Okay, aniya na yung mga kapaglaom na to. Aniya si kapaglaom Fe Bacalian. Ingon siya nga, good morning kapaglaom Pastor Ron. Salamat sa buhay nga Dios sa pagpukaw. Ginoo. God bless. Okay, thank you so much. Listening ni siya nos from Daguhoy, Bohol. Usa sa itong mga members sa diri sa Luray SDA Church. Si kapaglaom Benhar Roa, mayong buntag kanimo kapaglaom, mayon siya, good morning kapaglaom. And also we have here Ludi Gaudan, good morning kapaglaom Ron, watching from Hibayo, Gihulngan. Thank you so much kapaglaom Ludi. Kapaglaom Ruel Cabante, good morning kapaglaom Pastor Ron. Yes, good morning sa dimo kapaglaom Ruel. Diri na kita mga kapaglaom sa itong pagtuon nining kabuntagon. Akong basahon balik ang ato nga memory verse nga nagaingon mga kapaglaom, no? Pagkatamis sa imong mga kasuguan, mas tamis pa kini sa dugos. Ang mga teksto mga kapaglaom nagahatag kanato og usa ka maanindot nga emphasis in which mga kapaglaom kung imo di ning tun-an kaning balaang kasulatan, makahimamat ka sa pulong nga dugos. And ang term nga dugos or ang pulong nga dugos mga kapaglaom, or I would say ang dugos sa ilang panahon, usa sa mga maingon nato nga bilidhon, no? Bilidhon nga butang nga gikinahanglan gayod sa pagluto. Di pa man sila pareha sa ato panahon karon mga kapaglaom, no? Or sa bagong henerasyon nga na mga bagong mga seasoning. So sa una, rare ra gyud na ang mga unique nga mga seasoning sa amaan ng mga dugos mga kapaglaom. Ug kining dugos mga kapaglaom, natural man guni siya nga pangpatamis ba sa usa ka pagkaon. And labing makahatag yun og dugang matawag na to appeal sa usa ka pagkaon kung adunay dugos, no? Apan diri ang atong Bible text nagaingon mga kapaglaom nga kining kasuguan mas tamis pa kuno sa dugos. Ngano kaha mga kapaglaom? Atong basahon ng atong devotional nagaingon, ang Dios naghatag kanato sa iyang pulong ingon nga usa ka lamparahan sa atong mga tiil o kahayag sa atong agyanan. So, kita niining mangit-ngit nga kalibutan mga kapaglaom, ang atong gitawag nga kahayag sa atong dalan or sa atong agianan, walay lain kundi ang pulong sa Dios. Ang mga pagtulunan niini adunay mahinungdanon nga kalabutan sa atong kauswagan sa tanang relasyon sa kinabuhi. So bisan sa atong temporaryo nga mga kalihukan, labaw ka maalamon ang paggamit niini kaysa bisan unsa nga ubang magtatambag. Kabalo mga kapaglaom, walay ikakumpara nga mga magtatambag. Wala kay maikumpara nga mga pulong or mga sets of sentences and words mga kapaglaom nga labaw pa sa pulong sa Dios. Kung ikaw ganahan kang magtatambag mga kapaglaom, kung na kay problema mangita gid ka katong motambag nimong makatabang gyud. Apan ang ingon sa tong devotional kini mga kapaglaom, kung ikaw mo basa sa pulong sa Dios, pangitaon nimong pulong sa Dios, labaw pa kini nga manggialamon kaysa ubang mga magtatambag. So ang atong pagpasalamat bahin sa Biblia, magatubo pinagis pagtuon ini. Kabalo mga kapaglaom kini manunulat sa balang kasulatan mga sinugo sa Dios nga mga propeta, patriarka, no? Og diri nagapakita mga kapaglaom nga bisan sa unsa nga paagi padulong ang tinuyuan, iyang makaplagad ang pagpadayag niini sa walay kinutuban nga kaalam o gugma sa Dios. So siya nga sa matuod nakabig ang pulong sa Dios mo ay kalipay og tambag sa kinabuhi. Una no? Kung ganahan ka og kalipay og tambag sa kinabuhi, ang imong kung sa doktor pa resetahan dapat kas pulong sa Ginoo. Ano na bitaw ko'y video nga nakita mga kapaglaom nga ingon siya nga kanang ikaw ang imong sakit, kabalo ka sa imong sakit, dali ra gid kayo mo init imong ulo.
Dali ra gid kayo nga kanang dugay kay dali ra mawala or dali ra ka mawad-an og pasensya. Dali ra gid ka masuko. Dali ra gyud tanan negatibo, dali makapaglaom sa resitaan sa doktor. Ang imong resita kuan 66 ka buok. Uy kuyaw, 66 man ka buok. Oh. Imo na siyang basahon. Mo take ka ining 66 ka buok, usa ra gyud ka chapter. Usa man ka chapter unsa ka ani? Usa ka chapter sa usa ka adlaw. Pag dito makapaglaom ang pasabot tay sa doktor. Kay ana siya nga ikaw wala kay sakit nga kuan kay na stress na magyud siya siyang kaugalingon. Wala kay sakit nga maingon nato physical, ang imong sakit spiritual. Gani kinahanglan kas giyas Ginoo, pulong sa Dios ang imong gikinahanglan. Kay si Kristo mo ay kinabuhi dalan og ang kamatuoran. Gani kinahanglan nimo iyang pulong sa matag adlaw usa ka chapter. Sugod ato makapaglaom ang mao nga tawo nakakat-on unsaon pagpasensya, nakakat-on unsaon nga dili dali masuko, dili mamalikas, dili magsigig yaw-yaw, dili bagulbol, pasensyoso na. So nindot kayo no, kay kini di ay mga kapaglaom ang maong pulong mga kapaglaom no, makahimo sa gingon diri no nga pulong sa Dios maoy kalipay og tambag sa kinabuhi. Makahatag ni siya kalipay og labing maayong tambag mga kapaglaom sa atong kinabuhi. Gingon diri musulti kaniya ang espiritu sa Dios og ang iyang kasing-kasing mahimo nga sama sa usa ka pinatubigan nga tanaman. Kabalo mo kapaglaom, the more kita nga mobasa sa Biblia, the more kita nga motuon sa pulong sa Dios, the more nato gitugot nga makigsulti ang balang espiritu sa atong kinabuhi. Walay tao mga kapaglaom nga duulon sa Dios or walay tao nga kanang makakaplag og mga kaalam gikan sa Biblia nga wala mga kapaglaom magtuon. Dili na siya mga kapaglaom. Walay kahibalo nga lig-on kaayo, makanunayon kaayo, halayo og maabtan ingon sa mabatunan gikan sa pagtuon sa pulong sa Dios. Tinuod man mga kapaglaom ako sa akong experience na nagpasalamat ko sa maong nga tawo mga kapaglaom tungod sa iyang paghanas kanako sa pag-Bible study. Nagsugod ko ani mga kapaglaom Bible study, I think high school ko mga kapaglaom kung sa dili ko malimot. And then sa ako na-discoveryan mga kapaglaom sa iyang ka-well-versed sa Biblia, sa iyang pag-explain sa mga bagay-bagay mga kapaglaom nga mabasahan sa balaang kasulatan. Dito na ako na-discoveryan nga grade 3 ra day siya. Pero mapasalamaton ako ko ani nga tawo mga kapaglaom tungod kay siya may nagtudlo kanako. Ano ko nganong nakapangutana ko sa akong kaugalingon nganong mas mutudlo pa man siya nga high school man ko. Kay di ay mga kapaglaom ang tambag gagihatag kanato ni kabuntagon nga mahimong lig-on og halayo kayo ang imong maabtan kung ikaw kapaglaom magbasa sa pulong sa Dios. Una-una agud, adunay siyensya, adunay love story, adunay gubat, adunay strategy mga kapaglaom. Strategy sa gubat kung unsaon kung imong basahon diya sa gitawag mga kapaglaom nga libro sa kasaysayan sa Biblia nga giunsa ni Cyrus the Great pagbuntog ang Babylonia. Makita nimo diya mga kapaglaom nga ngilngigid kayo ning mga tactics ang iyang gigamit. Og diya mga kapaglaom naikaplagan nato ang mga kaalam nga gikan sa balaang kasulatan. Si Haring David og si Haring Solomon mga kapaglaom, siya mga kapaglaom gitagaan og pagsulay sa Ginoo nga pahimuon siya desisyon og unsaon ba pagsulbad ang usa ka problema nga ang duha ka babayi nag-ilog sa usa ka bata, giangkon sa usang bata, giangkon sa usa ang bata. Nya unsaon karon ni Haring Solomon pagdesisyon nga wala pud sa kaibaw kinsa ng bata. Pero gitagaan sa kaalam sa Ginoo mga kapaglaom, rare nga kaalam nga suwayan ka nato ni putlo na tong bata og unsa gyud ba ang desisyon sa mga ginikanan. Dito nag-agad sa desisyon sa duha ka inahan. Ang usa mga kapaglaom
Ingon nga Ginoo, malnari ihatag lang tungaan na malnari aron patas mi. Ang usa na ingon, ayaw lang ihatag lang nas babae kay luoy kayong bata. Dito ni gawas ang wisdom mga kapaglaom nga gihatag sa Ginoo nga di ay ipasulayan niya kay makit-an gyud ang tinuon nga affection sa tinuon nga inahan kung kinabuhi na sa bata ang pag-aiskutan. So diri mga kapaglaom sa Biblia, no? Adunay daghan nga mga makatunan nga dili nimo makatunan by experience and by theory diri sa kalibutan. Kung wala nay laing basahon niining halapad nga kalibutan, ang pulong sa Dios nga kinabuhian pinaagi sa grasya ni Kristo makahingpit sa tao niini nga kalibutan. Uban sa kinaiya nga muhaom alang sa umaabot nga kinabuhi nga dayon. Katong mga magtuon sa pulong magdawat niini diha sa pagtuo ingon nga kamatuoran og pagdawat niini ngadto sa kinaiya mahingpit diha kaniya nga sangkap sa tanan. Una-una mga kapaglaom, no? Kung ikaw ganahan ka makadawat sa kinaiya sa doktor, basa kag libro nga pang doktor. Ganahan ka makadawat sa kanang mga theory o mga naandan nga ginabuhat sa mga engineer, basa kag libro sa mga engineer. O ganahan ka mahimong maayong mathematician, basa kag mathematician. Apan o ganahan ka makadawat og mayong pamatasan, maayong kinabuhi, mayong pagdesisyon sa kinabuhi. Diri ka kapaglaom sa pagtuon o pagbasa sa pulong sa Dios diri sa balaang kasulatan. Giingon rin mga kapaglaom, salamat sa Dios alang sa mga kaymuan nga gihatag sa mga tao. Kay bisan unsay gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa pagtuon kanato aron nga pinaagi sa pailob o pinaagi sa paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kita og paglaom. Maingon man sa atong Adventist World Radio Toledo mga kapaglaom, ihatag kini sa usa ka katuyuan mga kapaglaom, mao ang paghatag og paglaom. Roma 15 bersikulo 4. Ningon mga kapaglaom, atiman na ang maong mga katungdanan. Katungdanan gyud nato ang pagtuon or pagbasa sa balaang kasulatan. Ug usahay niini ang imong panghunahuna aron ang imong pag-uswag makita sa tanan. Naunang Timoteo 4:15. Kay ang tanang pagkatawo sama sa tanaman ug tanang kaanyag niini sama sa bulak sa tanaman. Ang tanaman malaya ug ang bulakan mapulak, apan ang pulong sa Dios o sa Ginoo magpadayon hangtod sa kangturan. Kung imong tanawon sa tanang klase mga kapaglaom or sa tanang aspeto, pwede nimo matawag literal at the same time symbolikal ang maong gisulti sa naunang Pedro 24:25. Sa literal nga side mga kapaglaom, maingon ka nga ang pulong sa Ginoo dili gyud mahanaw. Tanaw ko ng gamayng bata. Sa balang kasulatan nag-ingon nga train up a child in the way he should go, that when he is old he will not depart from it. Tinuod gyud ang mga kapaglaom kaning mga kabataan na memorize nila mga pulong sa Ginoo. Hangtod sa inikadagko nila mga kapaglaom nga diha pa nila ma-realize no ang pulong nga mao day nang buot pasabot. Dila may numduman gihapon ang mga kapaglaom. They will never forget the word of God. Literally mga kapaglaom dili gyud mawala. Unless siguro nga magpasakop ta sa kaaway, no? Sa side sa symbolikal mga kapaglaom, yes. Ang buot pasabot nga ang pulong sa Ginoo dili mawala mga kapaglaom. Nagasimbolo lamang kini nga kanunay ning naga-abide diri sa matag usa kanato. Think of the grace of God. It is said in the Bible mga kapaglaom nga ang grasya sa Ginoo or ang gugma sa Ginoo or maybe maingon ta nga God, we love Him because He first loved us. Kana nga pulong mga kapaglaom dili gyud na mawala. It means mga kapaglaom nga wala para mag-agad ang Ginoo sa atong relasyon kaniya sa iyang paghatag og gugma. But even though kapaglaom wala kita may gugma sa Dios, wala ta mag-alagad og tarong, but God is still loving us mga kapaglaom. He is considering us
pinaagi sa iyang grasya. Sa katapusan mga paglaom nga bahin diri nagaingon, ang panahon nga igahin sa pagtuon sa pulong sa Dios ug sa pagampo magdala og gatos kapilo pagbalik. Grabe mga kapaglaom. The best investment mahatag nato sa atong kinabuhi is spending time with our Savior Jesus Christ. Mao day mga kapaglaom. Nga kini ang title nato, kalipay o kahupayan. Kay nga naman ang makahatag ka nato mga kapaglaom og kalipay o kahupayan, walay lain kundili ang Dios pinaagi sa iyang pulong o sa balang kasulatan. I would like to make an appeal mga kapaglaom sa matagusan ni kabuntagon. O ikaw wala kay panahon sa Ginoo, ayaw hulatang panahon mga kapaglaom nga mooy mupugos kanimo sa pagduol sa Ginoo. Kung wala kay panahon sa pagpaminaw sa iyang pulong, ayaw hulatang mga panahon mga kapaglaom nga ikaw naa na kay problema sa imong panglawas, mao pay pagpapinaw nimo sa pulong sa Ginoo kay nanginahanglan ka. Ano na isa ka experience among gisgutan kagabi mga kapaglaom dito sa Pinamungahan. Usa siya mga kapaglaom ka missionary. And then nahimo siyang volunteer sa Sulads. Before ana mga kapaglaom sumala pa sa mga kaila, ang maong tao o ang maong babae mga kapaglaom is hilumon kaayo. Ug sa iyang pagkahilumon mga kapaglaom, iguro po siya mo simba, dili siya mo participate, dili po siya siguro mo basa kayo sa pulong sa Ginoo. Pero mga kapaglaom, nagkasakit siya, nagka-aneurysm kuno siya, sumala sa mga kaila niya. And after niya na mga kapaglaom na naman din ay side effect. Ang iyang pagkahilumon nahimong sabaan. And sa iyang pagkasabaan mga kapaglaom, gi-utilize niya kini, gigamit niya sa buhat sa Ginoo, nagserbisyo sa dito sa mga unsay tawag ana gani, mga remote area. And then mga kapaglaom, daghan kayong napanalanginan sa iyang presensya. Ang iyang appeal sa matagusa, ayaw ninyo lata magka-aneurysm pa mo. Magka-aneurysm mo before mo mahimo nga aktibo sa buhat sa Ginoo. The same gyapon mga kapaglaom. Do not wait for something nga kausaban sa imong kinabuhi before ka mo dawat og magtuon sa Biblia. Gamita kining oportunidad sa tanang panahon nga ikaw makakat-on pinaagi sa pagduol diha sa Ginoo. Ani mga kapaglaom, akong gipasalamatan ang mao nga mensahe ni kabuntagon nga mo'y nagpadasig kanatong tanan. Dili na kita makapaglaom sa atong pagpasalamat. Una sa tanan atong pasalamatan atong buhi nga Dios, naghatag ka natong kinabuhi, naghatag ka natong giya, labaw sa tanan, naghatag ka natong matahom nga mensahe ni kabuntagon. And I would like to thank mga kapaglaom. I would like to grab this opportunity sa pagpasalamat sa atong Central Visayan Conference. Ang atong presidente, kapaglaom Pastor Charles Nogra, atong communication director, kapaglaom Pastor Lilord Arangues, atong station manager, kapaglaom Pastor Efren Ortega, o ang atong production manager, kapaglaom Sir Dwayne Murphy Claves. And also mga kapaglaom, akong gikuhaon sad kini nga higayon sa pagpasalamat from the bottom of my heart alang sa atong tanan nga mga listeners, mga viewers, supporters, atong mga volunteers, media board, kaigsuunan, elders diri sa Western Cebu North and South District mga kapaglaom sa inyong pag-accommodate diri kanako for 1 year and 8 months diri sa radio station. Nagkauban ta mga kapaglaom, we had a great time sa pagserbisyo sa Ginoo from head to toe mga kapaglaom. Sa mga wali nga atong gibuhat, mga house visitation, mga church visitation, o sa mga pag-ampo nga atong gihimo mga kapaglaom. Wala kamoy puas sa pagsuporta sa bulaton diri sa radio station. Gani mga kapaglaom, anaa mangyoy gitawag nga pag-abot og paglakaw. Adunay mga changes mga kapaglaom nga ginahimo sa atong kataas-taasan nga mga opisyalis ngadto sa Central Visayan Conference. Gani ang inyong alagad si Kapaglaom Ron. Gitagaan og oportunidad mga kapaglaom magdumala og usa ka distrito dito sa Central East Bohol District. And
Dili ta ngay mabalaka makapaglaom og baguol tungod kay gitagaan gyapon ta sa Ginoo. O usa na sad ka mohatag ka natog maanindot nga experience niining pipila ka mga tuig diri sa radio station. And nagapasalamat gyud ko kapaglaom kaninyong tanan nga sukad sa una sa pagsugod pagyud nini nga radio station hangtod karon kita nagpanag-uban. Gani kini inyong kapaglaom. Mapasalamaton nga nakig-uban kaninyo niining mga usa ka tuig og 8 ka bulan. Gani mga kapaglaom, this time hangtod sa sunod na po natong pagkita mga kapaglaom, magabilin ako og pulo nga nagaingon, Jesus will never fail you. Kinis kapaglaom ron mga kapaglaom from iningatak na sa 5:46 in the morning. I would say thank you so much. Kapaglaom ron is now signing off. Gani mga kapaglaom, atong pagaymuon ang atong closing prayer and atong iduko atong mga ulo sa pag-ampo. Among dalaygon og langit nun nga Dios. Dagang salamat mga kapaglaom nining kabuntagon sa imong gihatag nga mensahe, sa imong gugma og sa imong kaayo. Among gihangyo Ginoo nga imong balang presensya maoy mo giya kanamo sa tanang panahon. Maoy mo hatag kanamo sa giya sa among mga dalan. Among gipangayo kanunay Ginoo imong balang presensya. Uban sa kapasaylohan sa among mga sala. Aniya karon ang imong makatawhan nagapaminaw kanunay nagasubaybay sa mao nga station. Gani Ginoo, akong ginahangyo nga ikaw magapanalangin kanila. Tabangi nga mas mo expand pagayod ang atong station, mas mo expand pagayod ang atong mga mensahe, mas mo expand pagayod ang atong buluhaton diri sa Western Cebu North and South District. Panalangin ang atong bag-o nga production manager ni Kapaglaom Dwayne. Maingon man sa atong mga bag-ong volunteers, tagay sila Ginoo sa giya nga ilang gikinahanglan. Ginoo, ayaw itugot ang mga kakulian diri sa station. Ayaw itugot ang mga problema nga mo'y makapabungkag nini. Kundi tagay kini o Dios ug dakong tabang for improvement. Salamat Ginoo sa panahon nga imong gihatag kanamo nga kami nakig-uban niini nga station. Gani Ginoo, akong gitugyan kanimo ang tanang corners tiini nga building, tanang mga device, tanang mga volunteers kini magpadayon Ginoo hangtod sa imong pagbalik. Salamat sa imong gugma ug sa imong kaayo. Kining tanan among gitugyan, gilaumang madawat. In Jesus' loving name I pray. Amen. Kapaglaom, samtang kami magapadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom nga si Kristo mubalik.